Straight to the point. Now, arita mahigala sa tunduga, mga isgutanan, rumbutaga, mahigala. Karong adlaw, thrilling kayo ang mahitabo sa Senado, mga kaigalaan. Kaya sa ako nang giingon, kung pananglitan magpabilin si Senator Alan Peter Cayetano nga maoy Senate President, madayon gyud ang flood control investigation karong adlaw Huwebes. Kay ilaman mahigala ang pagkontrolar, mga kaigalaan, kinsay chairman sa Blue Ribbon Committee, unyang ibutangan pag subcommittee, mo-focus mahigala sa investigation sa flood control project. So, karon medyo grabe ang movement sa Senate. Binirahay mahigala tag of war, kay maningkamot pod sila sa daghang rason, lain-laing rason nga gustong dili madayon ang flood control investigation. Straight to the point. Labi na mahigala katotoang mga na-involved sa flood control, nahilom na gud, sugbo landaan, pila ka billions ang kwarta nga gibubo sa sugbo alang sa flood control project nga nahilom lang. Nan ko madayon, mga higala, medyo daghay na kuyawan. Kadto mga congressmen, kadto mga senators, katong kwarta mga higala all the way to Malacañang, medyo kuyaw-kuyaw gyud. Mo nay unang rason gyud niya pakgangon gyud nila nga makuha ang leadership ni Senator Alan Peter Cayetano para nga ang Blue Ribbon Committee mahigala dili na madayon investigation. Ikaduha, kung naagod ang investigation sa Blue Ribbon, ang mahitabo mahigala while mag-impeachment unya di apoy Blue Ribbon mahigala, ang mga tao makaingon man day mabahin mga unas tao. Labi na karon billions ning kwarta, trillion. Oh, nganong inyong gigukod ng kang Sara, buka inyong mata, unya inyong piyungon inyong mata aning sa flood control. So makahatag, mga higala, mabahin ang atensyon sa mga tao. Mabahin ang atensyon sa mga tao. Usa na, lain ka ng rason. Sunod, mahigala ang impeachment trial nga sila may mo control. Kung sila may naa sa majority, sila may presiding officer. Ang minority, mahigala karon umahimo silang majority. Ila, mga kagalaan, labaw tanan ang kuyaw-kuyaw, mga sugit di paminaw kadtong presentation ni Senator Amy Marcos nga kung wa nay makabadlong sa Malacañang, ila na tanan. Kung unsay sulti sa Malacañang, wa nay Senado nga makapakgang pulo sa sunod-sunuran tanan, ang ubos balay-balauranan, daan naman ang sunod-sunod mahigala. Unya ang Senate kung magsunod-sunod, delikado ang kunas, mga kagalaan. Constituent Assembly, usbon ang konstitusyon, delikado. Nga way eleksyon. Straight to the point. Hinoon ang ubang mga senador miingon nga dili kuno na mao nang gisulting Amy. Kadtong gisulting Amy mahigala iyang presentation na malampuson gyapon sa Amy adunay. Kuan gyapon to kana na ang strategy to niya ba kaha? Kay nakapasaad man sa mga senador, basta mo saad mo hanga, di mo musugot nga way eleksyon. Sa mga na'y bantayanan, mahigala mo na ang kinalan tag Senado nga independent. Nga, datay Senado mahigala nga, di la po madag dikta sa Malacañang. Kaya kung madaan na nagdikta, lisod na sad. Now, ang mahitabo ini, mga higala, karong hapon, tanawonon yun eh. Kay, ang katawhan, nagtanaw usab ang higala, nagtutok ang mga tao aning tanan. Kung dunay binirahay nga mahitabo, nya labi na, tuloy-tuloy na ito sa impeachment, makabantay ba ang mga tao kung panalitan unsay desisyon mahigala sa Senado tungod kay gipuwersa ang mga senador, walay kagawasan mahigala nga mo decide sa nagkaugalingon kay murag dunay nagtion sa ilang likod, ang mga tao daling makaditik ana. Kung makaditik ang mga tao, dunay lahi pud na nga epekto mahigala atong isgutan nig dugang karon. Kay tanawa lang gudaan ha, ang survey lang gudaan karon, ang latest survey. Si Sara Duterte mas itaas paghapon ang iyang rating. Samtang si Marcos mahigala ni tibugsok kana dili na akong survey ha. Straight to the point. Na atong balikan, mga kaigsunan. Kini ra ba labihan ka crucial kayo, mga higala? Og unya ang mga senador, bisan pag dunay binirahay nga mahitabo, kana mga senador mahigala mutan-aw gyapon na unsay pulso sa katawhan. Mo ni dakong factor yun. Of course, factor mahigala ang pressure sa Malacañang, pero dakong factor sa impeachment ang pulso sa mga tao kung asa mga tao mahigala nilaban. Kay kining mga senator judges, mag-istorya tag tinuod, dili ni mga judges mahigalang regular judge.
Ngaw, tanaw lang kag ebidensya, okay lang. Imong itimbang-timbang ang ebidensya. Mo na yung mga naa sa judiciary. Regular nga huwis. Pero kining senator, judges, politicians kini. Mo na kalainan dako ha. Kay kanang judge mahigalang tinuod nga judge nga kuan maglikay man ka mga kailan na may daghang mga likayan nimo nga di ka man mga grupo, di ka mapataka lag adto ba. Kay lisod man kaayo na mga higala kay na naman kamo appear ka nga dili lang impartial but you should appear impartial sa mga kaso. Mo na kalainan. So dunay mga invitation kabantay mo lisod kay imbitaron nimo ang huwis inday kay lisod ba kay makitaan ka huwis giimbitar ka didto mo na lain man tan-awon. Dunay daghan nga mga limitations. So careful ka. But kining politicians mahigala kung asa dapit na invitation na adto kala asa dapit pista mo adto. Kung mahimo pa mahigala kinsay bunyagan anak kala mangugos ka sa tanang mga taong bata. Mangluhod ka sa mga kasal hala. Adto kay Inday Maris bisag asa dapit asa pang likod-likod yung pagkapilog adto. Subot pa sabot nga kini mga higala mga amigo kagyod. Kay politician man ka. Nahuwis ka lag ahat kay dunay impeachment. But ang imong pagka-politician naa. Sumanit tan-awon ron. Dunay pressure sa Malacañang, dunay pressure sa taas, dunay po'y pressure sa ubos gumikan sa mga tao. Mao man ay tan-awon nun. Diha naman malibog mahigala ang senator judges anang kalakiharon. Kay mura man sa bibingka mga higala, dunay init sa taas, init sa ubos. Nganong init man sa taas, delikado di ka mo sunod sa Malacañang. Miserable imong kinabuhi. Mo nagiingon karon ni Alan Peter Cayetano nga gipanghulga na sila. Balhin dire para wa kay problema. Nagani ka diha, delikado panggukuron mo mga preso mo. Ha? Hapit na hurot-hurot niya mahigalag kasuhan. Kay kinis Bungo og si Bato daan gihulga ng ipada sa ICC. Si Chis Escudero, si Joel Villanueva og si Jinggoy ipapriso. Unya, tiwasan mahigala sa Marcolita, doon ako ni plunder nga kaso pod. Hasta pas Ruben Padilla mahigala, giingon sa mga kagalaan nga pasakag kaso kay nganong gipasakay niya sa iyang sakyanan si Bato. Mahurot ka na pasakag kaso. Pero bisan pa may nana, ang mga tao nagtanaw man. Dili ma-underestimate ang understanding sa mga tao, ha? Nagtanaw mga tao nga, murag lahi na ni, dili na ni normal nga sitwasyon. So, pressure sa taas, pressure sa ubos. Kay kini mga tao mahigala, kung dili mo lugak ang support sa mga tao ni Vice President Sara Duterte, delikado ang mga senador maglibog isla kung saan na pag-decide. Kay otherwise, in-decide nila, mo epekto po na ang consequence na nasa lang kaugalingon. Gusto pa kang mapadayon pagka senador? O di na? Sumunit tan-awon nimo ang support sa mga tao kay kung ang mga tao mo kapit kamay gyud, hawak kamay, dili magbuwag mahigala mo hugot gyud ngatong Sara. Unya ang mga senador mahigala gi-pressure sa Malacañang. Ang imong tan-awon na agoy di na makakuma senador sunod aning kalakiha. Mao nay pressure ron. Kay ug kag pressure sa Malacañang kumbate lang. Pwede mang musukom maguban ani. Bag ngadto sa final judgment adto mahigala ang kumbate. Kana kung dili maapektaran ang mga tao nga support. Mo nay dakong question because kung kabantay mo mahigala baya si Sara Duterte lahi kaayo unique kayo siya as compared sa milabay nga mga ilang gipangtira demolition job. Example ha, tungod kay modagan mahigala kadto si Manny Villar na ng 2010 nga election. Gitirahan si Manny Villar investigation na gyapon. Investigation mahigala sa C5 scandal. C5 man today. C5 tong iyang ano? Kalsada. Nga mo na kabihang. Pagkahuman at tanan nahilom, kamantay mo, wala. Isgot sa C5 scandal. Gituyo gito for purposes of demolishing Manny Villar at that time kay taas ang rating. Pati taas ang rating Manny Villar. Gitira. Na-affected ang mga supporters si Manny Villar. 5 katong mga advertisement na Manny Villar sa una mga kagalan, hilingig itong iyang agency gipanggamit eh. Mahalon katong agency ni Manny Villar. Kaya kortahan mo sa Manny Villar. 5 katong, nakatulog ka na ba kuno sa, sa to? Nakatulog ka na ba sa gitna ng kalsada? Nakatulog ka na ba kuno? Nakasawom na ba kuno ka sa mga basura? Nakatulog ka na ba sa dagat ng mga basura?
Pamasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Sinsala mo sa kong tingog, may hingala kay more or less sa magnetong tingog. Pero mo to yung nindot ka to sus taasa sa rating ato day. Katong kantahan ni Manny Villar kay ang iya mangkon niya gikan sa kahirapan ba. Oh. Ang kananaang sa to sipag at tiyaga. Sipag at tiyaga. Mo to kang Manny Villar sipag at tiyaga. Ang Pinoy ko to kung walang kurap, walang mahirap. Ka Duterte may gala ko man to Duterte. Tapang at malasakit. Ano to Duterte? Sus. Katong paggawa sa itong advertisement naman ni Manny Villar, di ko kalimot na day. Ito mga bata, yung mga, di ka ito panguha ato yung mga bata akap, di pa kanta na. Ha? Nakaligo ka na ba sa dagat ng mga basura? Nakapagpamasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Gitirahan si Manny Villar, tirahag maayo sa C5 scandal. Investigation. Sus. Basta nitiurok ang rating ni Manny Villar. Oy. Laliman kapag presidential election, mga sukit ng paminaw. Ang nidaog at the time, timing masagot to, may kalmaling, destiny, lagi sad, namatay mas kuri po. Ha? Ni-slide down si Maruhas. Kaya si Maruhas, matuwa man, so si Pinoy. Wa gintaon os planos Pinoy. Kaming tigpan ni Idris Media, may gala ako mismo. Katos kuri Aquino mo, arego to sa atong si Bianan DYHP, kay mutabang tog kampe ni Pinoy. Ha? Monay, prangka-prangka si Ken Galinia, naka-interview mo kang kuri na, no? Ito panahon na. I-text na ko, Serge Osmeña, Phil, pwede bang makasuroy si Kwan niya? Kuri. Ko, parehas eh. Senador pa lang itong hidaganan ni Pinoy. Dahil si Ken, ako yun day, interview sa Kuri day, kanaamuanhin ko no day. Iyang gi-post mayos Pinoy. Kaya si Pinoy dili magsilbi kung way, Kwan day, hinay yun sa senatorial race ba? Katos Kuri mo tabang niya, namatay bitas Kuri noon. Urbida ni Sulbong si Pinoy. Yung Sulbong, so nahimo ko sa presidente. Pero at that time, ang nagkumbate to si Manny Villar o si Maruhas, unsay nahitabo? Si Maruhas ni slide down, nag-vice president, ang nidaog may galas Pinoy, ang sikan ni Pinoy, di pa gusto Manny Villar, nga mo tatoy nagplano din, dako na kay gastos Manny Villar. Nitiurok ang rating ni Manny Villar, kay gisigig tira, labot sa C5 scandal. Ang sikan ko na to, di ka makatuos irap may kalagikan sa presuhan, ni Dagan, mo'y sikan. Kabantay mo, si irap mo'y sikan ni Pinoy, si Manny Villar, nitiurok ko ninyang rating. Ikatulo na si Manny Villar, ang ikaupat mahigala katos Gibo Chodoro. Pertinda ko ang epektos kang Gibo Chodoro mahigala, ikaupat si Gibo. Nga si Gibo at the time, maoy kandidato sa administration, but at the time, magod, mo na itong analysis ha, at the time, baho, kayos Gloria. So, kaysa iyang kabaho, niyang iya mahigalang gi-endorse mo si Gibo, natakdan sa kabaho mahigala si Gibo. Ikaupat na ito si Gibo, tanan resources government hanaan nila. Tanan resources government na nila, pero si Gibo, na-audit. O pinulungan pa sa probinsya day, na-audit si Gibo. Kana, manghigala sa 2010. Tungod to sa investigation sa C5 scandal. Niyan ang 2016, sus, ang kusog ay may galas Binay Manday. Si Binay kusog, kita mo, balikan ko ninyo, kung gusto mo, mga files, may galas, mga surveys. Si Binay kusog kayo, para sa eleksyon sa 2016, pamanto mo gawas Duterte, dugay-dugay pamanto. Pag eleksyon na gani hapit ng filing, wag mo ganito mo file na yung Duterte. So, ang nagkumbate ito yun, kadto mahigala si Maruhas o si Binay. Kaya si Maruhas naman mahigala maoy kandidato ni Pinoy. Kaya in fairness ato Pinoy, ni tuman sa itong sabot, dahil ingon si Pinoy nga, muslay daw lang si Mar, anong 2010, si Pinoy may mudagag presidente. Kadto si Pinoy, in fairness, tuman itong sabot, sad, nga, ikasunod, ikaw na po presidente. Ni tuman tong sabot, di pa rin usama hingala, di mo tumag sa sabutan ni usa. Iya gyud manghigalang kuan ba? Paghuman Maruhas, oh. Wa lang mo daog sa Maruhas. Pero kadtos Binay nga mo nag-una gitirahan tong maayo unsa may gitirang Binay katong iyang pigiri nga aircon, katong sa Makati mahigala nga grabe itong mga anomalya sa Makati. Sus ni down day ang kuan Binay day rating. Nitiurok si Binay tungod atong maong investigation. In fact, pag eleksyon na gyud, katos Duterte mahigala naahat naman itong dagan. Permiro, wa man mo dagan mahigala pag human na kong filing, wa mo dagan dito na sa extension. Doon na ni-file para niya nga ni withdraw sa dihang ni decide gisang mudagan.
Unsa mang hitabo ang mga sukitig paminaw. Pag eleksyon na gyud, kay gitirahan man si Binay sa Makati, daghang problema sa Makati. Sus, pag eleksyon mahigala si Binay, nitiurok yung maayo. Daog si Duterte, pero kisa may sikan, si Maruhas, ang second. Kisa ikatulo, si Grace po. Si Binay na ujit pod, to sa ikaupat. Iba siya kasi nag-una po to sa ikaupat, na ujit. O ang katapusan si Miriam Defensor Santiago Dekin kaya wa naman po to si Miriam ko at that time. Wala naman to mahigalag doon na say sakit sa ba. In fact sa debate adto mahigalang nahitabo kagayan man tong first debate second sa Cebu ikatulos Manila wa na sa kaapil sa Cebu nga debate. Na di ko kalimot anak kay ako usa ko sa mga mi-serve at that time mga higala na panelists at that time. No? Panahon mahigala ni Duterte pagdagan nilang presidente si Duterte, si Maruhas, si Grace po o ginguman mahigala si Binay nadugay pa ganito kasugod tong debate at the time kanit tie up mi sa TV5 ug RMN at the time. So kisa may ni daog si Duterte, sikan si Maruhas, ikatulos Grace po si Binay na ujit gyud. Tuwa mahigala sa ikaupat. Kay nadutlan si Binay sa investigation sa Makati. Unsay nakayunik ining Sara Duterte mga kaigalaan? Kay giimbestigar first batch sa investigation Quadcom gigamit gud. Quadcom. Ha? Ang Quadcom doon na nagipasakang kasong impeachment, na-dismiss na itong unang impeachment. Wa mo dutli, Sara? Ikaduha, mahigala kinikaroon, second batch ni halat, gitira. Confidential funds, sa unsa lang. Unyan, unsa ba na yung rating? Kita nung rating, Nald? Rald? Ano yung rating niyo? Sa net satisfaction rating, mga higala, ni VP Sara, wa madutli. Gikan sa positive 28 last year, November last year, kato yung magipakita nga picture, Lald. Mauna to siya, Lald. Katong kang Sara Duterte, Lald. Tanawa. O, katong nga picture, katong naay kang Sara, bitaw. O, mauna to. So, kato. Gikan last year, positive 28. O, kini. November 2025, ha? Positive 28 ang score. Pagka March, kanikaroon lang, nisaka pag-usahin noon. Nisaka pag-usa Sara. Nga gisige imbestigar. Pag abot sa House Committee on Justice ang iya mga higalang impeachment kay gipasakan ni Lambo ang impeachment ni hantod karon nao. Nagmalampuson ang ilang articles of impeachment pero nisaka pa hinuon ang rating ni Sara. Si Marcos gipasakaan kunuhay og impeachment pag abot sa House Committee on Justice gidismiss ang impeachment ni Marcos. Pero say natabo gikan sa negative 3 atong November karon na negative na hinuog 15. Alay kong tapad tong result ni Marcos kuno dong. Pwede ba na matapad dong? Sige kuno. Kato kana. Okay, kana. Ataw ha, kini dili ni akong result ha. Result ni sa SWS. Kaya do ban musuko nako mga higala nga ngano kunong sige kuno kog report aning dili ni ako. Report ni sa SWS. O masusi ninyo tanawa sa Philippine Daily Inquirer, tanawa sa Philippine Star, tanawa sa kini ang uban nga mga media outlets kana mga kasaligan dito sa kauluhan tanawa maura ni kana kog sigutan maura nala ko akong kagulingong analysis no sa man nimo pag-analyze ron si Marcos ug si Sara parehas lang duha gipasakag kasong impeachment pag abot sa House Committee on Justice ang Marcos gidismiss paspasa na dismiss oy pero ang kang Sara wa ma-dismiss hantud do na pero nganong insaka man ang rating ni Sara day si Marcos itibugsok man noon kita ninyo analyze ako ng mayo so kini matanaw na to nga kining mga congressmen ang mga tao nagtanaw dili mo reflect ang mga desisyon sa mga congressmen dili mo ni reflect sa tinuod nga duot sa katawhan. Straight to the point. Ha? Dalawa, ngano man wa nagod kubuton naon wa gyud sa Marcos kay wa gud mo salir impeachment ay. Ha? Pakpak mo wa sa Marcos. Sa mga congressmen wa sa okay ra sa dito pero sa katawhan laliman ka ng gikan sa negative 3 the same nga dates ha ni anang November 2025 pila score ni Marcos negative 3 na gudaan si Sara positive 28 sa karong Marso pila kang Sara ni saka pag-usahin noon ang kang Marcos itibugsok ngadto sa negative 15. So mo na ko gingon kining ako, analysis na ni ako ha. Kada nga data na anatanan, bisag tanaw ninyo sa ubang media outlets. Kining ato,
lahi na lahi lang akong analysis. Kompleto og data, kompleto tag facts, but ang akong analysis lahi lang. Unsa may akong analysis ani? Nagpasabot nga parihas lang duha gipasaka ang kaso. Ngadto sa House Committee on Justice impeachment pareha duha. Gidismiss ang ka Marcos. Pero ngano na negative 15 man sa mga tao? Sa mga congressman wa na sa isa, pero sa mga tao negative 15 siya. Ang kang Sara naa ang impeachment to Sara pero positive 29. So lahi wala na mo reflect. Wa mo reflect ang sa mga congressmen nga moingon sila nisulti na gyud ang katawhan pinaagi sa mga congressmen lahi di ay. O kana mga higala bisan sa actual nga eleksyon lahi ang mo resulta. Kita mo last 2025 election kinsay mga nanglusot na higala nga mga kandidato. Ikaduha makita nimo nga si Sara ikaduhang batch gitira sa primero quadcom nga nagtira niya. First batch to. Sunod gitirahan kini karon mahigala. Abot na gud sa House Committee on Justice, abot na gud karon sa padung impeachment. Wa gipon wa madutli. Lahi ni Villar, dutlan si Villar. Si Binay na dutlan. Si Sara wa madutli. Ngunay maglibog ang mga senador ani. Hindi abot mga higala sa actual voting na. Kay bisag unsaon pagamiton ang tanang gahom sa Malacañang pag-pressure sa mga senador pero maghuna-huna gyud mga senador unsaon ta maning negative man ning atong si Marcos negative ang Sara positive man madelikado ang atong political career ani. Kana kung ang katawhan padayon nga maghawak kamay para ni Sara. Pero kung matando gani ang support sa mga tao, malagmit mapiktaran si Sara Duterte. Unsa kay may tabo sa impeachment mahigala. Matandog kaha ang support sa mga tao, mahilis kaha ang support sa katawhan para kang Sara Duterte or mulig-on pa inig-abot hinuon sa impeachment. Not just number one. Simply dominant. De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.